Pasalamat yung kay Sir Perdito kasi Dili masukod ang kalipay sa magtiayong ulip gikan Tagum City, Davao del Norte. Human mahibalik kanila ang pitaka nga gihublot sa usa ka suspect nga nahitabo sulod sa usa ka ospital sa syudad. September 28 ilang gipa-admit ang 3 anyos nilang anak human nakabati og ubo og sipon. naay lalaki na murag ana sa akong bag, bahindat og sa akong bag. So akong gili-ili siya. Hoy, akong kuan, saan nagtas tanaw ko sa iya ha. Akong wallet. Wala, dagan siya niya murag action mi siya dagan. So murag nagduda ko nga murag na siya gikuha sa akong bag. Sumala sa magtiayon, dunay lalaki nga migukod sa suspect. Wala sila masayod nga sundalo ang mitabang kanila. Maayo kay may concert na nagtabang na kahit, di ba, di ka naman naka-duty, di ba? Ang pakialam mo kay off-duty ka ganun kasi yung iba. Pero si sir, ginamit niya yung sinumpaan niya ba? Ang miresponde nga sundalo na ilan nga si Private First Class Junel Perdido, 29 anyos og nakadestino sa Moral and Welfare Recovery Center, 10th Insulation Management Battalion, ubos sa 10 ID. Saysay ni PFC Perdido, kuyog sa iyang misis, ilang gipatambalan ang ilang anak niya adtong higayuna sa susamang ospital. Inigawas niya sa establishmento, nakaplagan niya ang magtiayon nga nangayo og tabang. Ako nag-alanganin og dagan kay murag nanginhanglan nagtabang mao to ginukranay mi hantod sa naabot mi sa isa ka subdivision didto na ko siya na bantayan nga nitago sa balay nya taud-taud na nigawas nga babae kay nisagit na pod na di kawatan paggawas niya mao to nagkita na pod nako ginukranay na pod mi pag-abot sa kuan medyo daghan ng tao didto na at nga na siya nya didto na pod nabsa na pod nako. Gidayig sab si PFC Perdido sa iyang unit. Paunahing goal niya ay lagi siyang makatuang una, makatulong sa kapwa at makapag-ambag ng sa ating organisasyon sa Philippine Army. Continuous lang ating pagsiservisyo, doing good in service and even sa outside the community ay pagpatuloy ninyo ang pagtulong sa kapwa, sa pagserbisyo sa bayan and also let's help one another in achieving the same goal, peace for the people and the country. Gawas sa nahibalik ang pitaka ni Lorefe nga dunay unod nga 30,000 pesos pambayad sa hospital bill. Gikalipay pag-ayo sa magtiayon nga nagpabilin pagayod ang kasing-kasing sa pagtabang karong panahona. Gikasuhan na og robbery ang suspect. Gikan sa 10th Infantry, Aguila Division, Philippine Army. Kini si Louie Angchay. Newsline Philippines. Stay safe.